May buhat mo ko sa... Hello mga kapobre! For today's video mga kapobre, kay i-prank na mo si Friendship nga makaigit si... Cookie. Ala, gwapa kay si Inday sa iyangi. Alik, Day. Ha? Na, gwapa. Ngayon may sa iyang buhok nga mubo mga kapobre o na ako siyang gi-treatment iyang buhok gahapon mga kapobre o niya kanang kuan kanang ako siyang gi-plancha dan gi-haircutan ako para ngayon may siyag mubo. Di ba? Karon mga kapobre, among idea ang kwarta among ibitay sa kapayas or something sa kahoy nga pwede makabot nila pero si Inday akong konsabo. Si Inday na akong kasabot daan. Then mga kapobre, usually manggod sa tagalakaw namo ni Cookie basta lagi or matulang Inday kay si Cookie kay maka-ijo na siya. Mana na siya na loy ba mga kapobre, mana na siya nga ti pahuway sa tati kinakaigit mang kuti. Anya tanaw na to karon mga kapobre nga. Si Friendship makaigit. Wala sila, bali sila duhang Cookie, wala kabalo. Among buhaton karon kay si Inday wal magduot-duot nila kay kuwaon ang kwarta. Puson ni Inday ang itlog. Puson niya diri sa lihog di Friendship kay syempre balahon biya niya si sungayon biya niya si Cookie, bali si Cookie nana diri niya. Pero gay kinabot sa kwarta kay git na gid si Cookie. Nya karon mga kapobre, para manimaw jud siya nga mura jud siya igit. Ani, inigpusa ni Inday, syempre iya sa naibutan ako dito sa ubos kay ako siyang sprayhan. Ani, kay naabot naman atong spray nga kuan kanang baho jud siya mga kapobre. Aron mas makaingon jud nga kanang nang oh, narao. Para makaingon jud nga tinuod jud nga kaigit. So tanaw na to ang reaction ni Friendship. Si Friendship ang pinagyud kay hindikan sa tanan kanang arte kay dali ra kay Arte ka day. oh, dali ra kay masuka, dali ra kay tanan-tanan jud ultimong mangutot sa Inday. Ultimo mangutot ko magsuka na. Oh, magyaw-yaw siya, magyaw-yaw kay. Ala manggod po sa tiilan si Friendship na si Inday nas babo masuko na siya nga mangutot. So karon naabot na mao ni siya mga pobre spray ni siya nga oh. Fart spray. So, siya utot. So, wow. Let's go, mga kapobre. So, ato saan ipakita ninyo, mga kapobre? Mauni siya. Ha? Basta ikaw, dahil pala, ibutang na ni mo. Asa ni mo ibutang na, dahil? Asa ni mo? Ibutang kay, nagduot-duot ni mo. Kuan nagyaya? Mga pobre, asa na yag taguan. Tanaw na to si Inday, asa taguan. Giibutang. Diri. Saan mo na yung dot-dot? Pumayo. Doktor pagkana oh. Pero mo. Mau aja po di buong tae. Po na di. Good. Tanaw. Dahil, imagine mo na ako ni Bridget. Dahil, ala, nakaiabo man sa dahi ni. Ala. Wala dahil. Mao ni siya, unya. Tiri na, isuwilisa na to ni para dali ra. Simuti ra dahil. Kapag ikakasimuti. Simuti, ayan na. Simuti na. Ma! Ano ba na day? Punta yan ay. Punta yan day. Uy. Pukitain mo gikan sa baul. Buak ina lutis. Go! Nalutok ko ilang bab eh. Musuka. Sini Nagbuhat ay. musuka. Suka gid ron. Pati ko baklag. Ako manguday. Ha? Bawa day? Ay, Ha? baho. At least mo, Jud, promise, mga kapre. Let's go!
Siyempre, makaingog dito sa kahigit kay. kaingon Mabasa mo na yun. Mabasa pa nila, may yellow ani. Likod na cookie. Ay, pangutot ha? Ansa? Ay, pangutot. Ay, pangutot daw, dong. Ay, pangutot, dong. La, inaya. Idot-dot, sagay, giday, Na, dito. dito, tinaynayon sana. Dot, ana. Ana sa Ayaw, sagsaka, gyud. Ay, sagsaka na. Ana. Ana, sa natuna to padulong. Ge, ana. Ge, kaya. Ay, sa dong, unya Ay, wala sa, pa. naog sa. Sa gamay. Kana ba, ana sa ba, ana. Oh, nana Look, sa ba? ana. Payas. Ha? Payas. Ana, ha? Lagi kuha. Ha? Kuha lagi ni. Eh. Ay, sa. Kung saan sa friendship? Ay, sa. Ay, sa, wala pag, ana, sa, pangwasa na, oh. Kana ba, mga kuwan, kana, wani, na. Gahi, manikay. Pasan dong. Ay, ubos pa. Sa liyog, raman, wala man ingong sa, dili man sa ulo. Sa liog naman, ay tungtong. Ano ba? Sa liyog Ay, ba? pangutot ha? Makuha biti. Ay, sa. Nga ba? Di mo makuha. Ang makuha oy. Sige, Diri naog sa, diri ba? Naog ka ba? Naog sa, dire. isa man tudong. Na. Tilog naman tudong. Oy, naog diri kay. Hoy, naon na dire. Naog, dire. Naog. Kagit mo ka dong. Ningit man. Buhat tayo oy. Ang dali ni prinsip. Ang dali ni. Timutang Si Modi ang liog. ano eh. Timutang liog. Yes, kagit ka. Buwa, oy. Buwad kayo dong. Si Modi daw mo short bit, tanawa daw. Daw. Gidaw. Ha? Na naagid o. Gawa ko na yung igit ni mo dong. Sige, klaro kayo. Isa yung itlog mo na pusa. O tao yung itlog mo eh. Tanawa daw. Tao. Si Muta. Ano ba? Buho man tayo, manidong o. Igit ni mo ni ba? Pulti mang bawa kayo. Naigit yun daw. Kaigit yung day kag tino. Oh, si Muti gali daw, tanawa. Oh, si Muta. Oh, si Muta.